Mayong adlaw mga igsoon, haniyan usab kita sa ato ang inadlaw nga leksyon. Mao kini ang summary sa atong leksyon ini nga semana mga igsoon. Gikan sa Sabado sa hapon hangtod sa Huwebes sa gabi. Mga igsoon, ang unom ka topiko nga atong natun-an nagtudlo kanato sa plano, sa sugo, sa gahom ug sa kaluoy sa Dios. Gikan sa pagtukod sa kasabutan hangtod sa pagpakita sa iyang espiritu, makita nato ang lahom nga gugma sa Dios sa iyang katawhan. Karong higayon na ato kining isa-isahon pinaagi sa usa ka mubo nga pagpasabot sa kada topiko sa matag adlaw nato nga leksyon. Una, ang tugon ug ang plano. Ang Dios naghatag og plano alang sa kaluwasan sa tao, ug kini usa ka tugon tali kaniya og sa iyang katawhan. Ang plano dili binuhatan sa tao, kundi gihimo mismo sa Dios pinaagi sa iyang saad og presensya. Mao kini mga igsoon ang basihanan sa atong pagsalig og pagtuman nga ang Dios andam motuman sa iyang mga gisaad mga igsoon. Sa ikaduha ang basahon ug ang dugo. Ang kasabutan gihugtan pinaagi sa dugo. O gali mga igsoon sa Exodo makita nato nga ang basahon sa kasabutan gibasa o gisangat uban sa dugo, isip simbolo sa pagtubos. Kini nagpasabot nga ang kaluwasan dili lang sa pagsulti o pagsabot sa sugo, kung dili pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesukristo nga nagpasaylo og naghatag kinabuhi. Mga igsoon, sa ikatulo, giuluhan og sa pagkakita sa Dios. Ang katawhan sa Israel nakasinati sa presensya sa Dios. Apan bisan pa man sa ilang nakita, ang Dios nagpahinumdom nga siya mao ang balaan nga Dios. Ug takos hatagan og dakong pagtahod. Ug pagkakita sa Dios nagdala og kahadlok og pagtahod, apan usab naghatag og kadasig nga ang Dios buhi og nagapuyo uban sa iyang katawhan. Ang ikaapat mga igsoon, gahom ngadto sa pagtuman. Ang pagtuman sa sugo sa Dios dili mahimo pinaagi lamang sa kinaugalingon sa tao o kusog sa tao. Ang espiritu sa Dios mao ang naghatag og gahom aron mahimong posible ang pagkinabuhi nga matarong. Pinaagi sa grasya og gahom sa Dios, ang iyang katawhan makapadayon sa pagkamatinumanon o sa pagkabalaan mga igsoon. Sa ikalima, taliwala sa iyang katawhan, mo kaniyang titulo. Ang Dios nagpuyo taliwala sa Israel pinaagi sa tabernakulo. Kini nagpasabot nga dili siya layo, kung dili mga igsoon suod og duol sa iyang katawhan. Ang presensya sa Dios nagdala og panalangin, kalig-on og panawagan nga ang katawhan magpuyo usab sa pagkabalaan. Sa ikaw mga igsoon, giuluhan og napuno sa espiritu sa Dios. Ang Dios nagpuno kang Bezalel og uban pa sa espiritu aron makahimo sa tabernakulo og sa mga butang alang sa pag-alagad. Nagpasabot kini nga bisan sa pinakagamay nga buluhaton mga igsoon, kinahanglan nato ang gahom sa Holy Spirit. Ang matag trabaho alang sa Dios mga igsoon mahimong husto ug matahom kun kini buhaton uban sa espiritu nga naggiya sa matag usa kanato mga igsoon. Ang atong kinatibuk-an sa tong leksyon ini nga semana mga igsoon, usa pa kabutang atong hinumduman mao nga ang adlaw igpapahulay kini gihatag sa Dios ingon nga timaan sa iyang kasabutan og sa pagkabalaan sa iyang katawhan. Ang Sabado dili lang adlaw igpapahulay mga igsoon, apan usa ka panumduman nga ang Dios mao ang magbubuhat og mauusab ang nagabalaan kanato. Busa matag semana pinaagi sa pagbantay niini atong ipakita nga kita iyang katawhan og siya mao ang atong buhi nga Dios. Mga igsoon, sa unom ka topiko makita nato ang usa ka malinaw nga hulagway sa plano sa Dios sa iyang katawhan. Ang Dios mao ang nagplano, naghatag sa basahon ug dugo
nagpahibalo sa iyang presensya, naghatag sa gahom sa pagtuman, nagpuyo taliwala sa iyang katauhan, ug nagpuno kanila sa Espiritu. Ang pinakaimportanteng kamatuoran mga igsoon mao kini, ang Dios wala magbiya sa iyang katawhan. Bisan sa tong kapanahunan karon, siya mao gihapon ng Dios nga nagauban, nagaayo, nagapuno og nagahatag og gahom sa tanan nga mosalig kaniya. Mao kini ang atong paglaom og kusog nga uban sa Dios mahimo nato ang tanan. Mga igsoon, sa pagtapos, magampo ta. Amahan na mong abalaan dalaygon ikaw, Diyos, sa walay katapusan. Salamat sa imong mga plano o sa imong presensya sa among kinabuhi. Tabangi kami, O Diyos, nga magpabilin sa imong kasabutan, magkinabuhi nga matarong, o magasalig sa imong espiritu nga nagapuno o nagaagak kanamo. Padayon nga ipakita, O Dios, sa among kinabuhi ang imong gugma ug kaluoy. Kining tanan among ginapangayo, ginatugyan in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon, daghang salamat sa iyong pagtan-aw, pagpaminaw ning atong programa Inadlaw nga Leksyon. God bless us all and advance happy Sabbath.